Huh, saan naman po sudanon karon ha? Matay puol na mga si karne. Ay, tama, magmanok na po siguro mi niya, isugba ba. Pak! Jikoy! Unsa man, kuya? Dali sa dali, Jikoy. Unsa man niya? Pagpalit sa manok dito kay atong sudanon pa niadto. Asa man ko mopalit? Lain pog sa parmasi, buang-buang man siguro ka. Dito sa palengke. Unsa na manok ya, katong fried chicken? Sus, katuntog yun ang bataan eh, oy. Siyempre chicken. Katong palita, katong giihaw pa, kay atong sugbahon ba. Ah, Sabot ka? Sige. O, lakaw. Huy! Unsa man, kuya? Unsa man? Mupalit ka walay kwarta-kwarta? Ay, kalimot ko. Kalimot ko. Kalimot si mong mata, pagdali ha. Kuya, yung duwa si mong kuya, mga piyat litsi. Ay, kuya, nagunsa di ka, kuya? Magaling ko, okay? Magsugba tag manok ron, sudan na to panito. Wow, lamian na, kuya oy. Tabang ko be. Ay, nasig tabang-tabang kay mapasok ka. Sige na, go tabang ko ba para dali lang siga. Musiga guna imong mata ron ug masumbagan ta ka. Salamat, musiga ra gyud. Ay pagmulakaw ka diri, samok-samok ra kang bataa ka. Tabangan ako si kuya be. Kani sakto na gyud ni kung maabot tos dikoy ron, asugba na to ditsong manuka to. Aya! Kisgot kang bataa ka, nganong gibutangan man imong glukay diri? Tabangan gani ka na kuno. Tabangan sa imong mata, tanawa na palong na inuno. Musigal lagi na. Kusog gani kayo na. Eh, Ginoo ko nimong bataa ko, ay problema gyud pirmi dala nimong ba. Wa gyoy mapili sa inyong duha. Tanawa ko sigal naman gani na ah. Tanawa daw, oh. Unsa na kasiga na? Nawa na maging kalayo pawa ko diri, bunalo na ani ron. Sige ning bataa ni op. Uy, asa ka gikan, Jikoy? Gisugo ni kuya. Sugo ka, kuya? Unsa palit mo? Sugo ko niya manok. Ah, lamian na oy. Kuy na ba kambyo? Wala na oy, hurot na ako palit manok. Dalo man kay ka. Tagay ko ba kay ko, ma'am? Wala na lagi. Unsa palit am-am nga mga on naman daron. Gutom naman ko be, gutom naman ko mukaon. Sa balay na lang takaon oy. Sige oy, tara. Tara, gutom lang ko. Hey, ati ko ning kalaki ni William, oy. Imbes ni siga na to, saon na ko ni pagaling ron. Ay, kaya, nakakapalit na si Jikoy. Nawa, naabot na lang ang manok, wa pa ko kaling. Kini magong buangan ni oh. Uy, kuy, igawad na ng manok. Ambi ng manok pabi, kaya ito na sugbahon. Bebe na. Kang bataa ka, unsa man imong gipalit? Alo, dili man na manok, kuya. Pagkaon man na sa manok. Kung ingon sa imuha koy, ang paliton nimo manok. Nganong nipalit man kag pagkaon sa manok? Unsaon na to ni kaunon? Kana gani ako gipalit no, kay para makakawat ta manok. Bitaw ya, daghan pa ta makuha na. Eh, Ginoo ko, prayer gyud mong utok duha, mga Piat City. Himuon gyud yung kawatan. Kami lang dahil ni kuya ang mangawat di ay. Uy, kana, uy, lingaw kana kay badagop-dagop ta manok. Uy, naunsa naman yung taon na inyong mga utok, uy, nga blanko naman na. Katawa pa ko nung gipalit ko. Kauna ng buhanga ka. Kauna ng buhanga ka, imbis makakauna ta, page yung gipalit nimong litsi ka. Sorry na ko, kuya. Ala, kay mao man imong gipalit, kan-an ninyo na. Kay matog na lang ko. Matog na lang ko na yung kagutom, mga litsi. Ikatog lang na ako ng kagutom ako. Nami, kuy, tagay daw ko, kuya. Ay, page. Ay, Ginoo ko, likaon yun yung mga buwang mo. Mga Piat City, dugay mo. Na, nabuang na ni Ron. Itong tunggaong naman ninong ning mga tibangga ko.